guys, may gabi na itong tanan. So karon guys, padung ko magawas na kay sugaton ako akong partner. So tanong sa guys kung sa orasa ron. Alas 12:40 lang, pagkahapit naman alauna ba? Alas 12:40. Karon guys, padung na diri sa gawas. Sugaton ako akong partner dito sa kwan yung trabahoan guys, no? So hapit na launa sa Taglaw, 20 minutos na lang tukoy sa kong mata guys, kay naglamis na akong katugot kay kahapon ako schedule pang hapon na maniya pagbuntag ko bukas tayo nakatugot ko karon mo nakamata isa po na pa to panihapon. So basta may barbecuehan diri sa kwan kapit na barbecue Andres ko ang Lahara Street, Guadalupe City yung kalit na barbecue dito kasi open karon gutom kayo dito pinahapon. Agli pagi Asan losa de renovate? Dahil kay Pugi man. Sila ay Sa matagay kayo ba? ba kayong kuya? Matanaw ka. Kaya Lahan. Click out na sir. out it at lang tagpila puso Ang puso rice na. price ra tagpila man kuan lang upat oh kana pili na lang duha ka unod kana. Dili na mo. Kuan lew kita ang Jumar dire sa Jumar na Jumar ba? Wala na ni ano. ay ganito sa mga provinces mo. Two hours later. Bye kidan. Selamat. So karon guys, nakapalit na tag barbecue, no? So naana ta dire. So rasa kani maot, wa pang manira. Napay tao chat. Wa pa mahuman de. Bok. Dugay pa ka diha? Ha? Kaon sa ta?
guys, so what's up no? Gusto na guys ka na no? Hindi ako kahuwat nila, so muna na lang ako panihapon. Tara.